Lucas Kapitulo 22. Ang panagsabot batok kang Jesus. Ug nagkahiduol na ang fiesta sa tinapay nga walay igpapatubo nga ginganlan og Pasko. Dos, ug ang mga saserdote nga punuan ug ang mga eskreba na naglaraw kung unsaon nila sa pagpatay kang Jesus, kay nahadlok man ugod sila sa mga tao. 3. Unya si Satanas misulod kang Judas nga ginganlan og Iscariote, ang nga kauban sa napulog duha. 4. Ug siya miadto ug nakisabot sa mga saserdote nga punuan ug sa mga kapitan kung unsaon niya pagtugyan kang Jesus ngadto kanila. 5. Ug sila nalipay, miuyon ug nangitag higayon sa pagtugyan kaniya ngadto kanila sa panahon nga wala diha ang panon sa katawhan. Ang pagkaon ni Jesus sa Pasko kauban ng iyang mga tinun-an. 7. Ug miabot ang adlaw sa tinapay nga walay igpapatubo nga maoy pag-ihaw sa karnero sa Pasko. 8. Ug si Pedro ug si Juan gisugo ni Jesus nga nanag-ingon, umadto kamo ug hikaya ang Pasko alang kanato aron mangaon kita niini. 9. Ug sila nangutana kaniya, asa man ang buot mo nga among hikayan niini? 10. Ug siya mitubag kanila, tan-awa, inig sulod ninyo sa syudad, sugaton kamo sa usa ka tawo nga magadalag banga nga sinudlan og tubig. Sumunod kamo kaniya ngadto sa balay nga iyang pagasak-an. 11. Ug ingnan ninyo ang tag-iya sa balay. Ang magtutudlo nagaingon kanimo, hain ba ang lawak din adto ako makisalo sa ako mga tinun-an sa pagkaon sa Pasko. 12. Ug iyang ipakita kaninyo ang paghikay. Pakita kaninyo ang usa ka dako og sinangkapan nga lawak sa itaas. Paghikay kamo didto. 13. Ug sila miadto ug ilang nakita sumala sa iyang giingon kanila ug ilang gihikay ang Pasko. 14. Ug sa pag-abot na sa takna si Jesus milingkod tambong sa kananan ug ang mga apostoles uban kaniya. 15. Ug siya miingon kanila, ginatinguha ko sa hilabihan gayud ang pagkaon ni ining Pasko uban kaninyo sa dili pa ako magaantos. 16. Kay sultihan ko kamo nga dili na ako mukaon niini hangtod matuman na kini didto sa gingharian sa Dios. 17. Ug siya mikuha sa kopa ug sa nakapasalamat na siya miingon kanila, dawata ug bahina ninyo kini alang kaninyo. 18. Kay sultihan ko kamo nga sukad karon dili na ako muinom sa gikan sa bunga sa paras hangtod moabot na ang gingharian sa Dios. 19. Ug siya mikuha sa tinapay ug sa nagpasalamat na siya kini iyang gipikas-pikas ug kanila gihatag niya nga nag-ingon,
Kini mao ang akong lawas nga gihatag kanako. 20. Ug maingon man usab human sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nag-ingon. Kaning kupa nga giula alang kaninyo mao ang bag-ong pakigsaad diha sa akong dugo. 21. Apan tan-awa ang kamot sa magabudhi kanako ania uban kanato dinhi sa kan-anan. 22. Sa pagkatinuod ang anak sa tao mupahawa sumala sa gimbutan. Apan alaot kayud kadtong tawhana nga mao ang magabudhi kaniya. 23. Ug sila misugod sa pagsinultihay kung kinsa kanila ang magabuhat niining butanga. Ang panaglalis kung kinsa ang labing dako. 24. Ug nahitabo usab ang usa kapag lalisay sa taliwala kanila kung kinsa kanila ang pagaisipon nga maoy labing dako. 25. Siya miingon kanila, ang mga hari sa mga hintel nagapakaagalon ngadto kanila. Ug ang mga adunay kagahom sa ibabaw nila ginatawag nga mga maghahatag og kaayuhan. 26. Apan kini dili mahitabo kaninyo. Hinunoa kinahanglan nga ang labing dako kaninyo magapakamanghod sa tanan. Ug ang pangulo ingon nga mag-aalagad kay kinsa man ang labaw sa kadako. Ang nagalingkod ba tambong sa kan-anan o ang nagaalagad ba? Dili ba ang nagalingkod tambong sa kan-anan? Apan ako kaninyo ingon nga mag-aalagad. 24. Hinuon kamo mao ang nanagpadayon uban kanako sa diha nga gipanintal ako. 29. Og miingon nga sa akong amahan gitagan-an ako gingharian. Maingon man usab tagan-an ako kamo gingharian. 30. Aron managpangaon ug manag-ingon kamo diha sa akong lamisa sa akong gingharian ug magalingkod kamo sa mga trono sa paghukom sa napulog duha kabanay sa Israel. 31. Gipasidaan ang paglimod ni Pedro. Simon, Simon, tan-awa, gipangayo kamo ni Satanas sa pagbaton kaninyo aron iya kamong alig-igon ingon sa trego. 39. Apan nangamuyo ako alang kanimo nga unta dili makabsa ng imong pagsalig ug sa mahibalik na ikaw kanako lig-una ang imong mga igsuon. 33. Ug si Pedro mingon kaniya, Ginoo, andam ako sa pag-unong kanimo sa bilangguan ug sa kamatayon. 34. Si Jesus mitubag kaniya, sultihan ko ikaw, Pedro, nakarong adlaw ang manok mutugaok hangtod ikalimod mo sa makatulo mong pagpakalila kanako. Puyo, puntel ug espada. 35. Ug siya miingon kanila, sa pagsugo ko kaninyo kaniadto sa paglakaw nga walay dalang puyo
ni puntil ni mga sapin na kulangan makamog bisan kins unsa. Sila mitubag nga nag-ingon, wala. 36. Ug siya mingon kanila, apan karon siya nga may puyo padad-a siya niini ug puntil usab. Ug siya nga walay espada ipabaligya kaniya ang iyang kopo nga magpalit siyag espada. 37. Kay sultihan ko kamo nga dinhi kanako kinahanglan matuman kining bahina sa kasulatan nga nagaingon. Ug siya giisip nga kauban sa mga malinapason kay ang nahisulat mahitungod kanako musangko man sa pagkatuman. 38. Ug sila miingon kaniya, tan-awa Ginoo, ani ay duha ka espada. Ug siya mitubag kanila, igo ra kana. Si Jesus nagaampo didto sa tanaman. 39. Unya migula siya ug miadto sa bungtod sa Olevo ingon sa iyang nabatasan, ug ang mga tinun-an mikuyog kaniya. 40. Ug sa pagkahitabo niya sa dapit siya mingon kanila, pagampo kamo aron dili kamo mahidalin-as ngadto sa panulay. 41. Ug siya mipahawa kanila sa gilayon nga malabay og bato. Ug didto miluhod ug nagampo siya. 42. Nga nag-ingon, Amahan, kun buot ka, kuha kining kupa gikan kanako. Hinuon dili ang akong pagbuot maoy matuman kundili ang imo. 43. Ug dihay manulunda nga mitungha kaniya gikan sa langit sa paglig-on kaniya. 44. Ug sa nag-antos siya sa hilabihang kasakit, siya nag-ampo sa labi pa ka mainiton gayud. Ug ang iyang singot nanibug-ok daw apol nga tagaktak sa yuta. 45. Ug sa pagkatindog niya gikan sa pagampo, iyang giadto ang mga tinun-an ug iyang nakita sila nga nanghikatulog tungod sa kasubo. 46. Ug siya mingon kanila, nganong matulog man kamo? Bangon o pagampo kamo aron dili kamo mahidalinaas ngadto sa panulay. Ang pagtugyan ug pagdakop kang Jesus. 47. Ug samtang nagsulti pa siya, miabot ang usa ka panon sa katawhan, ug ang naguna kanila mao ang ginganlan si Judas, usa napulog duha. Ug siya miingon, ug siya miduol kang Jesus sa paghalok kaniya. 48. Apan si Jesus miingon kaniya, Judas, inubanan bandi ay halok ang imong pagbudhi sa anak sa tao? 49. Ug silang mga na nag-alirong kaniya sa ilang pagkakita sa butang nga hapit na mahitabo, mingon kaniya, Ginoo, ipanigbas ba namo ang espada? 50. Usa kanila mitigbas sa ulipon labaw nga saserdote, og nagpalunggan kini sa iyang tuong dalunggan. Napalungan kini sa iyang tuong dalunggan. 51. Apan si Jesus mingon, ayaw na ni ana. Ug iyang gihikap ang dalunggan niini ug giayo siya. 52. Unya si Jesus mingon sa mga saserdote nga punuan,
ug sa mga kapitan sa templo ug sa mga ansyano nga nagpangadto batok kaniya. Nanganhiba kamo nga daw batok sa usa ka tulisan nga pagadad-on og mga espada ug mga puspos. 53. Sa didto ako sa templo uban kaninyo sa adlaw-adlaw, wala hinuon ninyo bakyawa ang ako mga kamot batok kanako, apan kini mao ang inyong higayon ug ang gahom sa kangitngit. Si Jesus gilimod ni Pedro. 54. Ug ilang gidakop siya ug gidala ug gihatod ngadto sa balay sa labahong saserdote. Ug si Pedro misag nunot nga nagpaantaw. 55. Usa nakahaling na silag kalayo sa taliwala sa hawanan sa tugkaran og nanglingkod libot niini. Si Pedro usab milingkod uban kanila. 56. Unya dihay usa ka babaeng sulugoon nga nakakita kaniya sa naglingkod siya nga nahayagan sa kalayo ug samtang nagtutukan siya kaniya, maingon, kining tawhana usab uban kaniya. 57. Apan kini gipanghimakak niya nga nag-ingon, babae, wala ako makaila kaniya. 58. Taod-taod dihay lain nga nakakita kaniya ug mingon, ikaw usab uban kanila. Apan si Pedro mitubag, uy tao, dili baya ako. 59. Ug sa paglabay sa may usa ka takna, diha nailain usab nga naghipa matuod sa lahilabihan nga nag-ingon, sa pagkatinuod kining tawhana usab uban kaniya, kay Galileahon man siya. 60. Apan si Pedro mitubag, tao, ambot kung unsa kanang imong giingon. Ug diha-diha samtang nagsulti pa siya, mitugaok ang manok. 61. Ug ang Ginoo milingi ug mitutok kang Pedro. Ug si Pedro nahinumdom sa pulong sa Ginoo sa iyang pagkaingon kaniya, sa dili pa motugaok ang manok karong adlaw, igalimod mo ako sa makatulo. 12. Ug siya miguwa ug mihilak sa hilabihan kasakit. Si Jesus gibiay-biay o gisumbag. Sa 63. Ug ang mga tao nga nagbantay kang Jesus nagbiay-biay kaniya ug siya ilang gidabu-dabuhan sa pagsumbag. Sa 64. Ug ilaw usab siya nga gitaptapan o gipangutana, tag-ana, kinsa ang nagsumbong kanimo? Sa 65. Ug daghan ang mga pulo nga ilang gisulti bato kaniya sa pagpakaulaw kaniya. Si Jesus sa tubangan sa Sanhedrin. 66. Usa pagkaadlaw na nagtigom ang mga ansyano sa lungsod, maingon man ang mga saserdote nga punuan ug ang mga skreba, o siya ilang gitaral ngadto sa ilang Sanhedrin ug sila miingon kaniya. 67. Kung ikaw mauman ang Kristo ug tug-ani kami, apan kanila mitubag siya nga nag-ingon, kung tug-anan ko kamo, kamo dili mo tuo. 68. Udkon mangutana ako kaninyo, kamo dili mo tubag. 69. Apan sukad karon ang anak sa tao magalingkod na sa tuo sa gahom sa Dios.
70 ug silang tanan nangutana kaniya, ikaw ba daya ang anak sa Dios? Siya mitubag kanila, mao ako, sumala sa giingon mo. Sa giingon ninyo. Sa 71 og siya mingon, unsa pa mang pagpamatuora. Gikinahanglan ta kita nagayod mao ang nakadungog niini gikan sa iyang kaugalingong mga ngabil.